Tisa. Right lang. Pagkilis na mga tagang tagbalay, dala pangawat nga to ah. Naman mga anang mga manok kung sa diya, motor bisa kung sa. Lalo na to. Feliz Navidad, ta la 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 la. Feliz Navidad, ta la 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Laay ani pre oy, lami unta kay shot ba? Umanday kwarta. Gani unta, lami unta kay shot ba? Basi moabot sa paring bitoy ba? Sige, paabuto na to. Asan tong mga barkada na kung hilig kay mong siyat? Oy, si paring bitoy oh. Oy pre, nara man na mo diha. Sakto kay pre, kay ikaw ra gud among gipaabot. Aw kapalo man jud kung nagpaabot mo nako kay ngita na pud mo og siyat. Unya ako na po inyong saligan. Mao gani no, wa jud mi kwarta ba nagsalig ra jud mi nimo. Na, parehas kita way kwarta. Ang maayo ani, mamasko ta. Ay sa, wa man tay props pre. Ay kabala ka, nagready na ko. Dera. Na magnangandam. Siyempre, back up ra mo sa kuha. Atong kantahon karon, pilis na bida atong kantahon. Nya sayo ra mo. Kana mo'y maayo pre. Tara na. Tisa, tisa. Right lang. Tingnan ni sa pre. Pag dili sila mahatag ang tagbalay, dala pangawat nga to ah. Naman mga kita ang mga manok kung sa diya, motor bisa kung sa. Lalo na to. Sakto bitaw pre. Ma, aron di tagansi, aron natay pang shot ba? Hindi, sayo mo diha ah. Sige. Bilis na bida, ta la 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 la. Bilis na bida, ta la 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko! Ang gawas na mo. Wa na may pang shot dire. Murag wa may hinggawas. Pre, wa may tao. Next move, basta way tao. Atong giingon ako sa inyo ha. Kape pre. Kahit sa kini mga manok diri kay mga hiliktan. Kung kay ni mga mga baligya. Oy, chamba gid oh. Agay! Mapriso ka. Yati ni manukan ni Igdas makayo. Ay litchi ni mga tawhanaan ni nag-atik-atik nagpamasko nangawat di ay. Bantay lang meron. Babe! Babe! Ali paragod! Oh, ano may problema? Awa paragod na oh. Imong hiniktan gikawat na. Ay, yan yung mga tawhanaan eh. Di yun ni matagam ba? Sampuli paragod na babe. Baka tilaw gini sa kuwaron. Eh, dugayan nimo diha oy. Pre, motor ay ako ah. Imuha pa, kansi kay ka. Yati ka pre. Asa si paring bitoy? Gitirahan siguro iniktan pre. Yati tong manuka to, Igdas jud kayo nakabuhi pa gyud. Pre, pagdali dira pre. Yati, may na kay motor man. Wata ko bi. Unya, asa mo? Patay tang tanan. Di mo atik-atik na mong pamasko. Mga kawatan eh kay mo. Pre, tabang. Ate ka pre, hulat ako. Okay ra ka pre. Uy, maayo. Kay matinabangon kay ka. Pre, nadamay pa inon ko. Si paring bitoy ka, basi mapasuhilan pud to. Niyati na. Uy, naliit na ka. Nangatulog na. Tabang pre! Bahala mo na, iyan itang paningkamot. Reset ka pre. Litsi juga!